Hiklo sa mga operatiba sa PDEA 7 Regional Special Enforcement Team, inubanan sa PNP Drug Enforcement Group Special Operation Unit 7 o CCPO Station 9 ang tulo ka mga dorogista atol sa bypass operation sa Sitio Layab, Barangay Kalunasan, Cebu City. Ang tulo gilangkuban sa usa ka drug den maintainer nga si alias Archie, 54 anyos, nga usa ka on-call painter. Nasikupusab ang laing duha ka mga drug den visitor nga sila si alias Alfonso, 41 anyos, usa ka supermarket signage installer, ug alias Christian, 26 anyos. Sila pulos mga lumulupyo sa Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Nasakmit gikan kanila ang siyam ka pakiti sa gituhuang shabu nga adunay balor 68,000 ka pesos ug uban pang mga drug paraphernalia. Gihikay na ang kasong kalapasan sa Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 batok sa mga dinakpan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.